Maayong buntag mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Ilabi na gayo din sa Placer Masbate. Ngadiin aduna kitay misyon sa pagwali sa Ebanghelyo sa kamatuoran nga pinaagi sa balaan nga kasulatan nga mao ang Biblia. Hinaut-unta mga igsuon o mga higala nga anaa kamo sa maayong panglawas, mga bata, batanon, tigulang nga buhi pa hangtod karon nga makadungog niining atong pagsibya o paghatod sa mga pulong sa Ginoo. Busa hinaut-unta nga mag-auban kamo kanako o magtuon kita sa Biblia. Busa kung magtuon kita sa Biblia, kinahanglan aduna kitay Biblia. Ug kung wala man kamoy Biblia, makapalit man ni ana o makabakal ka mo ni ana kapan lang kay mahal karon ang mga kopya sa Biblia. Ang mga softbound, mga more or less 500 paubos ug ang mga hardbound more or less 700 pataas. Busa buluhanon gayud ang pulong sa Ginoo. Apan aduna may libre nga Biblia. Kung aduna kamoy iPhone, pwede man kamo mag-upload sa inyong iPhone. Doon ay mga offline nga digital Bible o pwede kamo magbutang diha sa inyong iPhone. Nga bisag wala internet, aduna kamoy mapilian nga mga kopya sa Biblia ginatawag nga digital Bible. Tanang mga version aduna niana. Apan ining atong paghatod sa balaan ng kasulatan, ubay-ubay ang atong kopya sa nagkalain-lain nga mga version sa Biblia. Aduna kitay Hebrew, Grego, English, Bisaya, Cebuano, Tagalog, sa pinulungan nga Pilipinhon. Busa importante mga higala kining atong ginatawag nga pagtulunan sa Biblia or Bible study. So sa atong sugod ning atong Biblia nga pagtulunan ato usang sutaon unsa man ang Biblia. Sumala sa nahisulat nga matud pa sa panultihon nga gisulat ni Apostoles San Pedro. Gisulat kininya sa ikaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 20, 21. Mao kini. Kinahanglan inyong mahibaluan kini. Una sa tanan. Nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Busa, kini kunong Biblia. Nga sa ato pa sama niini. Nga sa atong panahon karon aduna kitay kopya.
Mga koleksyon kini sa mga libro, nagkalain-laing libro nga gisulat sa mga balaang tao nga unang gitawag sa Ginoo niadtong mga karaan nga panahon. Wala pa kita matao, mga higala o mga igsuon. Nga matud pa kining balaan nga kasulatan, propesiya kini o pulong gikan sa Ginoo nga diin gimanduan o gitawag sa Ginoo may gipili siyang mga balaang tao nga sa iyang pananaw o kahibalo kasadigan sila sa pagwali sa iyang mga pulong. Busa gimanduan sila sa Ginoo pinaagi sa pagsulat sa iyang mga pulong nga mao ang propesiya o kini nahimong balaan nga kasulatan. Ingon ni ana ang Biblia. Mga pulong gikan sa Ginoo nga iyang kasulti ang mga balaang tao nga mga propeta o gipasulat kini sa Ginoo aron mahimong libro nga ginatawag nga balaan nga kasulatan or Holy Scriptures o kining Holy Scriptures nahimo kining mga koleksyon sa mga libro nga ginatawag karon nato og Biblia, the Holy Bible, the Holy Scriptures. Unsa pa may gisulti sa Ginoo may tungod niining balaan nga kasulatan. Matud pa ni Apostoles San Pablo sa naisulat sa Roma Kapitulo 15 versikulo 4 mao kini kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kini kanato og paglaom. Busa matud pa ni Apostoles San Pablo naisulat di ay kining Biblia aron mahikat-on kita aron atong mahitun-an ang mga pulong sa Ginoo aron pinaagi niining mga pulong sa Ginoo o pinaagi sa atong mga pailob sa pagbasa o pagpamati niini makakat-on kita aron makabaton kita og kalipay ug mga paglaom nga nahisulat gikan sa balaan nga kasulatan o Biblia. Busa ka maayo gayud sa atong Ginoo na gusto niya nga malipayon kita. Pinangga kitang tanan sa Ginoo mga kaigsunan ug mga higala. Busa importante ang balaan nga kasulatan. Kining atong pagsugod niining atong pagtulunan sa Biblia o Bible study ato usang tukion o sabton usa nato kung nganong adunay Biblia unsa ang Biblia o giunsa kini nga nahiabot man kanato gikan didto sa laing nasod niabot kanato ang Biblia. So kining Biblia nahisulat kaniadto o
o miabot kanato alang pagtuon kanato nga aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Roma Kapitulo 15 versikulo 4. Ug dugang paniana mga higala, matud pa ni Apostol San Pablo nga nahisulat sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 nagaingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa kaanindot gayud sa Biblia, mga igsoon o mga higala. Kay matud pa ni Apostol San Pablo ang tibuok ng kasulatan. Gituga sa Dios o may kapuslanan kini aron matudluan kita ngadto sa pagkamatarong. Kay kini magabadlong man kanato, tuliron man niya ang atong mga malaway nga buluhaton o magmatuto kita, makahibalo kita tungod sa atong pagtuon sa iyang mga pulong o pagpaminaw niini. Busa mapuslanon ang Biblia kay matud pa ni Apostol San Pablo sa 2 Timoteo 3:17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa maayo ang tumong sa Biblia mga higala. O kung makig-uban lamang kamo kanako sa kanunay ning atong Bible study sa hinay-hinay atong masabtan ang mga pulong sa Ginoo. O gawas pa niya na mga higala, kinahanglan aso ato usab may baluan kung unsa pay tumong niining pulong sa Ginoo. Paghatag kanato o oportunidad aron kita mahimong matarong og hingpit atubangan sa Ginoo. Dugang niini gisulti ni Apostol San Pablo nahisulat sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 15 nga nagaingon, paning kamote pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Busa kining Biblia, pulong sa kamatuoran gikan sa atong Dios nga makagagahom aron kita mahimong hingpit ug
ang atong mga buluhaton